Reverend Monsignor Harold Parilla ato ang Padre Cura ug Vicar General sa Diocese Tagbilaran, Father Prem, Father Stephen, mga igsuon kong mga kaparian ug mga diakono, mga kamadrihan nga naa karon dinhi ug mga relihiyoso, mga pinangga namo nga mga parokyanos, mga igsuon ko diha ni Kristo. Sa di pa ko magsugod, mahimo ba muhangyo ko ninyo, lingi asa ninyo ang inyong mga tapad? Unya, ing nadayon, lami ang pagkaon sa lamesa, pero walay makapuli sa pagkaon sa santos nga misa. Okay? Sige, ing na. Lami ang pagkaon sa lamesa, pero walay makapuli sa pagkaon sa santos nga misa. Mga igsoon, ang pagkaon sa lamesa maghatag nato og kalipay nga lumalabay. Apan ang pagkaon sa santos nga misa, si Kristo, siya lamang ang maghatag kanato og kalipay nga dayon didto sa gingharian sa langit. Amen. Pakpakan nato ang Ginoo. A good preacher once said, saying yes to God does not mean perfect performance. Rather, it means perfect surrender to the Lord day by day. Niining solemnidad sa Immaculada Concepcion, gihagit kita mga igsuon nga mupili kinsa ang atong sundugon. Si Adan ba? Nga diha sa unang pagbasa, mino sa Ginoo, o si Maria, nga diha sa Ebanghelyo, mihatag sa iyang mapaubsanong yes sa Dios. Ang Dios miingon kang Adan, asa ka man? Unya, si Adan mitubag, mitago ako. I hid myself. Sa laing bahin, sa dihang ang Diyos misulti kang Maria pinaagi sa anghel, ang Birhen mitubag, behold, I am the handmaid of the Lord. Nga sa ato pa, ania sulugoon ako sa Ginoo. In his homily on this solemnity several years ago, Pope Francis commented by saying, "Here I am" is the opposite of I hid myself. Here I am opens one to God, while sin closes, isolates, causes one to be alone with oneself. Mga igsoon, kanang muingon ang tao, Lord, here I am, your servant. Nindot kaayo. Inigmata nato sa sayong kabuntagon, magampo man tano? Tigampo ba mo? Inigmata ninyo? Maugid ni ang angay natong isulti kanunay sa Dios, matagsugod sa adlaw. Ginoo, ania ako nga imong sulugoon. Timailhan kini nga nagtinguha kita sa paghalad sa atong kaugalingon ngadto sa Dios. Nga andam kita kanunay sa pagsunod sa iyang kabubuton ug nga ready sabta nga moalagad kaniya sama ni Maria. Ang Lord, here I am your servant, mao'y isulti sa tao nga mapaubsanon. Nasayod siya nga ang Dios mao'y angay sundon, dili ang iyang kaugalingon. Ang maong tao nahibalo nga kung sundon niya ang Dios, dili gayud siya mawala, dili gayud siya mahitumpawak sa dautan. Sa laing bahin, ang tao nga walay pagtahod sa Dios, dili magtinguha nga magpakita ug magpaduol sa Dios. Dili siya magampo, dili siya mosimba. Ang tao nga walay plano nga musunod sa kabubuton ug mga paagi sa Ginoo, magpadistansya sa Dios.
Dili man siya gusto nga sultihan og butan. Dili man siya gusto nga did-an sa iyang mga gusto. Ang maong tao, mapahitason. Nagtuo siya nga mabuhi siya bisan wala ang Dios. Hinaot mga igsuon, walay bisan usa ka nato nga mahisama niini. Nganong mitago man si Adan sa Dios? Ang tao nga makahimo og dautan mawad-ag naong nga ikapakita sa Dios ug sa isig kaingon. Mao kini ang nasinati ni Adan ug mausab kini ang atong masinati kung kita makasala o makabuhat og dautan. We lose our face. Mutago ta sa Ginoo. Dili na ta ganahan magampo o musimba. Sin indeed isolates us, closes our eyes and ears to God. Kuno galing mga igsuon, anaa kita sa kahimtang nga sama niini, hinaot masayra nato nga ang Dios nagsige og pangita nato. Dili ta angay magpabilin sa atong pagtago. Mugawas na ta ug magpakita sa Ginoo. Sa pag-ingon, Ginoo, ani ara ko nga imong sulugoon. Atong gipabati sa Dios nga makaamgo o nakaamgo na ta sa atong daotang nahimo ug nga gusto na ta moduol kaniya. Wala ta magtinguha nga magtuman sa atong gusto ug nga andam na kita mosunod sa iyang kabubuton para sa atong kinabuhi. Mga igsuon, sanglit kitang tanan, apektado man sa salang panulundon, usahay mapakyas kita sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Tinuod ka na. Usahay dili kita makasubay sa dalan nga ipasunod ni Kristo kanato. Apan bisan pa niini, dili ta angay mawad-ag paglaom. Si San Pablo nagpahinumdum kanato, where sin abounds, the grace of God abounds all the more. Romans 5 verse 20. Kung maghinubra ang sala, maghinubra usab ang grasya sa Dios. Usa kay gayon ni ana samtang nagbiyahe mi, kalit lang nga mitaligsik. Unya si Padre Doex miingon ako, Bishop, ang grasya sa Dios sama sa wiper sa sakyanan. Kailaman mo wiper, no? Ano magana-ana, no? Nakurat ko ug nangutana, ngano uroy? Ug mitubag si Doex, Bishop, ang ulan makalubog sa windshield sa sakyanan. Sama sa sala nga makalubog usab sa atong kinabuhi. Apan bisan unsa kadaghan ang patak sa ulan, basta i-on ang wiper sa sakyanan, mapapas ang tanan ug mubalik katinaw ang salamin sa sakyanan. Ingon ni ana, Bishop, ang grasya sa Dios sama sa wiper. Bisan unsa kadaghan ang sala sa tao, basta pangayoon nato ang grasya sa Ginoo, mapapas ang tanan ug matinaw pagbalik ang atong kinabuhi. Makaigo po ni Padre usahay, no? Mga igsoon, nahimo sa Dios ang pagsalba kang Maria sa salang panulundon aron pag-andam kaniya mga mahimong inahan sa anak sa Dios. Kaya usab niya nga limpyuhon ang kahugaw sa atong mga sala aron pag-andam kanato sa kinabuhing dayon nga giandam alang sa mga mapaubsanong anak sa Dios. And so, we remember this always. Saying yes to God does not mean perfect performance. It rather means perfect surrender to the Lord every day of our life.